nimo dawaton si Kristo sa imong kinabuhi. Ayaw kahadlok. Ayaw kaulaw. Kay nag-ingon ang pulong sa Dios, "Kung ako ikaulaw nimo, ikaulaw ko usab ikaw atubangan sa akong Amahan." Higala, si Kristo ako lang gidawat sa akong kinabuhi. Kung ikaw gusto kang mudawat ni Kristo, ipakita, itaas ang imong kamot. Higala, timaan na ikaw mudawat sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Hallelujah. Praise the Lord. Dalaygon ang Diyos. Salamat sa Ginoo. Ako nag-iingon ninyo, higala, ang dili nimo pagdawat ni Kristo, ang dili nimo pagdawat sa Diyos, dili nimo mabatunan ang kinabuhi nga walay katapusan. Ikaw na ang mag-igo sa imong kaugalingon. Mao ni ang mensahe sa pulong sa Diyos. Busa ikaw sa imong kinabuhi karon, higala, hinuklugi ang mga pulong nga imong nadunggan. Wala ka masayod unsay unahan. Wala ka masayod unsay ugma. Sultian ko ikaw.